Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, yan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon ang magauban na din sa istasyon ng atong mga kasamang radyoman sa technical side. Si kasamang radyoman Danny Luod ug usab si kasamang radyoman Dax Ilumba. Sa gawas mo gyapon si kasamang radyoman Kion Ilumbareng ug usab si Rinaldo Cuenca. Ug atong pasiunang patimbayan no sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon. Ang atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, niining panahon sa Pasko. Okay, niadtong 25 ato mangyong sa ulog ang adlaw gyud tiin nataw ang atong Ginoo. Ug niining adlaw karon Domingo, pizza 27, napaghapon ta sa panahon sa Pasko o pag-ukab nato, pagtanaw nato sa atong kalendaryo sa pagtuo, ang atong hiniusang handom usab sa Sagrada Familia. Pista karon sa Sagrada Familia. Atong gihandom karon ang palaang pamilya sa atong Ginoo uban ni San Jose ug inahan sa atong Ginoo nga ato usab nga inahan Santa Maria. Ug nang hinaot ang maong pamilya gihimo gyud nato nga example o panig-ingnan nato tanan nga atong tagsa-tagsa ka pamilya. Makapangutan nata kung ang maong pamilya mao ba gayoy atong gihimong salamin ug unsa ang pagkaanak sa atong Ginoong Jesucristo ug unsa ang pagkaamahan ni San Jose ug unsa ang pagkainahan ni Santa Maria. Nakasigurado gyud ko. Nakasigurado gyud ko. Dili lang siguro ako kamupod siguro nga naminaw nga ang maong pamilya ato gayong gihangad, ato gayud nga giila nga ehemplo o panig-ingnan ug tungod kay panig-ingnan mao manggani nga usa sa atong pagpamatuod ni ana nga gihimo gyud natong panig-ingnan o example ang Sagrada Familia sa atong Ginoo uban ni Santa Maria ug San Jose
Unsa may paagi nga diin ato kining gipaila. Nga ato gyung gihimong example. Ang atong mga teachers sa eskwelahan, usa sa mga pamaagi nila nga ang example gani matudlo, mapasundayag, pinagi og mga visual aids o sana sa pamaagi sa pagpakita og example. Di ba? Sama pananglit ka ng atong bayani nga si Dr. Jose Rizal, example man itong iyang kinabuhi, mo bitaw na himo siyang bayani. Usa sa paagi nga magbatunta og imahe niya atong gibutang gyud diha sa atong mga rooms sa eskwelahan. Kay usa man na ka paagi sa pagpasundayag gyud nga example gyud si Jose Rizal sa atong nasud sa Pilipinas kay gihimo gud siya natong bayani. Unya sa pagtuo pod ang mga example nato kana mga santos, mga bayani sa pagtuo. Unya kay gahisgot man ta og pamilya ron kay ato mang gipistahan gyud, no? Gi-recognize gayud nga karong adlaw atong sa ulugon ang Sagrada Pamilya. Atong gihandom. Nagahin gyud ta og adlaw. Miaging adlaw ang adlawng natawhan sa Ginoo. Karon ang pamilya na gyud niya. Di ba? So mao na diya nakaanindot kay sa atong pagtuong Katoliko. Mao manggani nga natay imahin nga sacred family o Sagrada Pamilya ang akong asawa, mahal nga asawa, ako galing siyang giingnan nga. Mang, na ako'y plano nga magpagama ta og imahin nga Sagrada Pamilya. Ito yung iputang diri sa sulod no, sa atong sala or di ba ka sa entrada gyud sa atong kining pertahan. Nganong ipasundayag man nato ang imahin sa Sagrada Pamilya kay example man ang maong pamilya. Di ba? So mao nay usa sa hinungdan nganong naatay sacred family nga imahin. Unya ato lang pong pasayloon ang atong mga igsuong nahimulag nga dili na mga Katoliko ron kay lahi man ilang panglantaw ang atong ribulto o larawan nga sacred family. Ang ilang pagtuo ana Dios. Okay, nagbatun tag mga larawan. Now, sa ato nang gibalik-balik sa tema sa larawan, ato naman nang na-discuss. Nga kanang issue sa larawan god o imahen, actually, per butang, ug butang lang na siya, wag yun na siya daotan. Kay gani ang Diyos unang naghimo og butang, nag-create og butang. Ang Diyos mayon ang creator. Ug kining kalibutan, butang man ni iyang gigama. Ug kanang ribulto, butang pod. Unya ang Diyos mo ay gahatag og kaalam sa tao sa pagbuhat bisan unsa lakip ang pagkulit ug pagdibuho. Exodus 35 ato nang mabasa diya. So, isip butang, isip ginama nga butang, wala na siya daotan. Kay kung kita naghimo og ribulto, naghimo og imahen, igo raman ta nagpaila, nagpasundayag sa kabuhatan sa Diyos kay ang Diyos magbubuhat, unya ang tao gihimo sama sa iyang dagway, but pasabot, ang tao nakaambit sa pagka magbubuhat sa Diyos, mao na nga kung aduna tay abilidad, talento sa pagkulit, pagdibuho, igo lang tang nagtuman. Sa unsa gyud ang tao, o giunsa sa Diyos pagbuhat ang tao. So, why dautan ng imahin? Makatabang pagali nagpahinumdum na to. Sama ng sacred family nga itong gipistahan karon. Kaya inikakita na to sa imahin sa Sagrada Pamilya, makahinumdum dahin ta og unsa tong pamilya ha. Sama nga nagbatuntag imahin ni Dr. Jose Rizal, makahinumdum dahin ta sa iyang bayanihong buhat. Inikakita na to sa iyang monumento o imahin diya gyud sa atong plaza. Pero lagi ang atong mga igsuong nahimulag lagi ilang paghunahunaan ambot og kinsa gyud pasanginlan nato aning anong mao man na silang hunahuna nga
Gihimo kuno nato na mga Katoliko aron himuong idols o Diyos. Dili man na mao kay ang teaching sa Roman Catholic Church bawal na. Kanang idolatry god nga inyong gipasangil namo sa namong mga Katoliko. Naanas katikisim basa ra gud mo kanang Catechism of the Catholic Church unsa man ng idolatry. Divinizing what is not God. Kana bang ipakadiyos ang usa ka butang bisan pagalig buhi nga butang, bisan pagtao nga atong himuong Dios unya dili tinuod nga Dios. O bisan kanang atong mga hilig o perasaan ng sugal o kanang kahilayan. O kung dili na ta mo simba sa Dios kay agiras kahilayan, maora na atong focus. Di ba ka atong mga kabataan mo focus lang yun sa dula. Wa na'y simba-simba. Oh. So, ginumber 1 nato ang atong hilig, ug mao na nahimong Dios nato. O na'y Dios. Unya, sa pagtuong Katoliko, kanagong function, ang purpose gud anang larawan o imahen, simbolo o representation. Gihimo aron makahinumdum ta sa angay hinumduman inig kakita nato anang ribulto o imahen. So dili na daotan kay ang purpose sakto man. Sa atong tema lagi sa larawan, samara anang kwarta. Ang kwarta dili daotan kung gamiton sa insakto ang atong tumong nga manrabaho ta aron makakwarta, aron makatabang ta. Aron duna ta ipalit og pagkaon, dili na daotan. Inana usab sa imahen o ribulto. Dili na to sabton tungod kay dunay wrong use of it. Dunay sayop nga gamit sa ribulto. Ato na dayong ilahap ba? Itanan na dayon nga sayop gyud ang paggamit og ribulto. That's wrong. Ang gibawal lang gyud sa Dios kung maghimo tag larawan o ribulto bisan unsa kung kini ipakadiyos. I-divinize sa atong kinabuhi. Ya bawal man na sa pagtuong Katoliko. Ya ngano man nga akusahan man ang simbahang Katoliko og idolatry kuno ng pagbato og ribulto. Sama anang pagbato na tog ribulto sa sacred family. Di ba? So, wa may lain gana kung pasangilan ani ang demonyo raman. Nyawa ra ba? Oh? Kay naay gitag na ni Isaias diha kung wa ko malimot Isaias 5:20. Katubang nag-ingon siya nga mabutang panahon nga dunay maghimo sa itom nga puti. Ug ang puti himuon ipilit yun bang himuong itom balihon. Nga sa buot ipasabot nga dunay mga tao nga kanang kamatuuran himuon nilang bakak ug ang bakak mo'y himuon nilang kamatuuran. Balihon. Di ba? Balihon. Niya mao man yun. Ang teaching pagtulon ang Katoliko mahitungod sa larawan o ribulto insakto. Kaya nganong insakto man kay gihimo ang ribulto para representation o simbolo o unsa pa na pagpahinumdom o aron pagpasidungog sa angay pasidunggan para sa nang maghimo tag ribulto o monumento ni Rizal sa atong plaza. Unsay usa sa purpose ana pagpasidungog ni Rizal. Ug mao po na kitang ang mga Katoliko usa sa reason nganong magbatuntag mga ribulto o imahen sa mga santos aron sila kapasidunggan, aron ituboy sila. Di ba? Pero wa gyud magtudlo ang Katoliko nga naghimo tag ribulto sa mga santos aron himuong laing mga Dios. Dili pagtulon ang Katoliko ang pag-isip sa larawan ingon nga Dios. That is a false information. That is a fake news. Di ba? Di ta gustong fake news pero mutuo ta nga kanang ribulto kuno sa Katoliko Dios. No. Fake news na. Nya nganong nituo man dana. Unsa may ebidensya nganong nituo mo kay ni biya mo sa Katoliko adto mo nila. Di ba? That is evidence na. Nito mo na hinumdum bitaw ko ni Atty. Bacalso, no? Nga former evangelical Protestant nga nag-eskwela sa Siliman niadto nga na-convert sa Katoliko. Di ko makalimot sa iyang panudlo. By the way, si Atty. Bacalso akong giisip nga usa sa akong mga mentor sa Catholic Faith Apologetics. Ingon siya, kining mga Katoliko kuno nga namiya
namiya. Insakto ra pod. Nga namiya sila. Nga man. Nahibong ko nga nung ningon siya insakto ra pod. Namiya sila tungod kay nagtuo sila o nituo sila sa wali sa mga pastor o ministro nga kanang ato mga revolto gihimong Dios o idols o Diyos. Mao nang nibiya sila kay bawal man yun na. Tinuod man yun na nga angay biyaan ng mga idols o Diyos. Nagtuo man sila nga kanang atong mga revolto kunos katoliko idols o mga Diyos. Mao nang gibiyaan nila ang katolisismo. Sakto ra po nilang tumong. Kay mo po na gitudlo yung kunos Biblia nga magbiyaan nato ng pagbaton og mga idols o mga Diyos. Di ba? So sakto si Atty. Bacalso. Kay dapat mangyud-biyaan nato ng mga idols, mga Diyos, pero wa sila makabantay. Di ay. Yan naman. Kay kung ayuhon na to tuon, unsa gyud ang imahin, larawan, ribulto sa Katoliko, dili man gyud na ma-consider nato nga Diyos o mga idols. Purely simbolo lang yun na. O gitawag na sa in English og sacramentals. Unsa man ang sacramentals? Kanang mga butang ba nga dunay balaanong kadugtungan. O simbolo sa presensya sa Dios. Sama atong larawan sa bitin nga tumbaga nga gipahimo sa Dios kay Moises. Nahimong sacramental tong larawan sa bitin. Nga naman kay gigamit sa Dios nga kasangkapan nga mahimong simbolo sa iyang gahom. Di ba? Di ko na lang i-explain kay mataas na pulo niya ta. Mubalik ta na. Sacramentals. Pero kung himuon na tong anting-anting, dili na po na maayo. Bawal na po na. Okay? Dili na. So, sacramentals lang, simbolo lang, wa na'y dautan. Representation, sama atong ribulto o larawan sa kirubin nga gipahimo sa Diyos ni Moses, representation man to sa mga anghel sa langit, di ba? Kaya unsa man ang kirubin? Anghel. Niya nga nung gipahimo man na sa Diyos kay Moses. So, dili, masuko ang Diyos kung maghimutag representation o simbolo sa presence of God. Mo na atong mga larawan. Di ba? Tanawa mo, anharagod mo sa katedral, di pa mo kasulod sa taas, kita na mo tulo ka ribulto sa tulo ka santos. Si St. Agustin, Aquinas, si San Jose, o si St. Vianney. Nganong naaman na, kay mga haligi man na sa atong pagtuo. Ato man na silang mga example. Ang example lagi, bisag mangutana mo sa atong mga teacher dyan sa DepEd. Ang example ba, tapigan, ibutang dito sa ilalom sa lamisa, o ipasundayag? Di ba? Na kanang larawan ni Rizal, gibutang yun diya sa kuan, sa sulod sa eskwelahan. Nga naman, kay example man to si Rizal, bayani good. Maura po na. Kung ang Katoliko maghimo og mga larawan, kung tungod kay kanang mga gilarawanan anang mga larawan, mga example. Ang example ipasundayag, dili tapigan nilalom sa lamisa. Di ba? Ano man? Mo bitaw na nga ang yawa, mura po siya nilampos pero dili tibuok ba? Usa man gud sa tumong sa yawa, walang siguro mo kahibalo. Usa sa tumong sa yawa nga i-discourage ta niya paghimo og mga larawan sa mga santos. Aron ang mga bata na to, di lang kay mga bata, way makita nga insaktong example. Di ba? Kaya ibadaplin man napagali pa sa iluon ng unta na yung mga born again galing nga pangdugmuko nila ng mga ribulto sa mga santos. Insakto man unta na silang unahuna kay nagtuo man sila Diyos na pero ang nakasayop kay dili man na tinuod God. Ilang gipang dugmok unya mungisi ang yawa na ngano mungisi ang yawa agoy wa na example mong makita kay gipang dugmok naman. Di ba? Unsa ra man dayo makita sa mga bata, kana ra magpunay magtanaw sa TV, mga kingkoy, mga bayolente, unsa pa na diha. Amo na example nila. Nya magdako nga dili matinumanon sa ginikanan. Kay ang mga example nga makita, di man maayo pod. Di ba? Umo na usa sa kuan kanang taktika sa yawa nga di ta kabantay nga mo gyud mahitabo. Ang Katoliko sige nga pakita og mga example
Unya, naapo yawa nga maglubog anang example nga ayaw mong tuwa na kay dili na example Diyos na. False information, fake news. Kay ang ribulto, dili tanang ribulto idols. Sama sa kwarta, dili tanang paggamit sa kwarta dautan na insakto. Iyon anak po sa mga ribulto. Munang mo challenge ko ninyo mga pastor, ministro o mga dili katoliko. Tagay may dokumento, tagay may ebidensya nga ang katoliko gatudlo nga kanang mga ribulto himuong Dios. Himong laing Dios. Kay makapakita mo ang ebidensya nga katuhuan yod ako mag-una og biya sa katoliko. Pero dugay na ko aning pagbasa-basa og mga basahong katoliko wa gyud kita. Wa gyud kita. Kay wa gyud magtudlo ang katoliko ana. Kay nasayod ang mga pare ana nga bawal na. Imagine pila ka tuig ng atong mga pare diya seminaryo. Nya wa kahibalo ana. Di ba? So mo na atong hagit no sa atong mga igsuong nahimuwag. Ako ani bitaw biktima man pud sa una kay hapit man ko mobiya sa akong pagkakatoliko. Agi sa maong fake news nga murag tinuod kung dili ma-explain, dili matubag, dili matagaag kating-awan. Mo bitaw nga naay tulumanon nga sama ani kahayag sa pagtuong katoliko kay ipasundayag nato ang tinuod yod nga news. Dili bakak nga balita. Matuod gayod. Kay naa may mga bakak. So mo bitaw ang atong duha ka Santo Papa akong nadumduman si the late Pope John Paul II, bisan si Benedict XVI, nabasa na ko na ilang mga writings. Na sila'y common kayo nga gipahinumdum nato nga mga Kristohanon. Nga tungod kay naa naman tayo social media karon, grabe na kay atong media karon, bali na kay ka-high-tech. Niya mo po na gamiton sa yawa pag-propagate og fake news. Di ba? So, mauna nga, nagingon na nga itong maong mga Santo Papa nga dili ta mahadlok anang social media. Ato po nang gamiton. Pero ang atong ipakalat diha, dili fake news. No? Mauna nga, ay mo ka, tingala nga nung active ta sa social media, tungod kay mo po na giawhag yun sa atong simbahan. Dili daw ta ng social media kung magamit sa insakto, ang dili maayo kung mahadlok ta, maunang dili na lang ta mo gamit ana. Unya ang maglabi diya sa social media ang kadautan. Dili maayo nga example. So mangutan ako niining atong murag pamalandong na lang po ni nato no kining atong napamanta sa panahon sa Pasko sa atong kapistahan Sacred Family. Atong pangutan-on ang matag usa kanato. Oh. Ang social media kay daghan na mga gagamit ron, no? Yung mga cellphone pa lang makasulod man dayon sa internet, di ba? Oh. Pangutanan, nagamit ba nato ang social media sa paghimaya sa Dios? Na pakalat ba nato ang gustong ipakalat sa Dios? O ang fake news may atong gipakalat? Di ba? Napay uban gali nato nga magbutang og mga profile ya nga dili mao. Dili magtugan sa tinuod. Okay. Magtugan sa tinuod. Sa may purpose na hindi ta magtugan sa tinuod. No? Nayo ba no? Na ako'y nabantayan nga kusog kayo mo comment sa atong mga gipang post. Unya, ang ilang profile name, dili tinuod. Kapila ko ka-encounter na. Nga nung dili man ipaklaro ang profile name. Kay og magtugan sa tinuod sa profile name, maulaw mapud. Maulaw mapud. Mo putak-putak atong mga words nga yang gi putak-putak. So dili day niya heartily gyud, dili gyud kinasing-kasing to nga gipadayag, gi-share niya atong mga point niya. Kaya nga nung ikaulaw man niya nga mahibaw-an nga siya daytoy ga-post ana. So mo na nga kita bitaw wa gyud tay kuan, although duha akong account, ang usa Veritas Dipolog,
dili na tuyo nako nga gihide nako akong name. Ang purpose nako na kay ang friends gud nato tama ra 5,000, naabot na mag 5,000 gud ako mga friends. So dili nako ka-accept og mga friends. So dito na lang dayon mo add sa akong second account ang Veritas Tipolog. Pero known na nga ako na. Wa ko mutapig ana. Okay. So wa naman tay igong panahon no. Usa na lang ka minuto. No? Mga igsoon, ako untang ipadayon tong Sabat. Pero I feel, no, akong gibati nga ako sang i-refresh ni nga topic kining mahitungod sa larawan ribulto kay atong manggi sa ulog ron ang kapistahan sa Sagrada Pamilya nga usa sa atong pagpakita nga ato gyung gipasundayag, ato gyung gihimong example ang Sacred Family mao nang duna tay larawan o imahen. Dili aron himuong Dios ha? That is fake news. Daghan ra bang nituwa na? So, hangtod sa sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN.